kalangitan. Ikaw ang among nga ginasaligan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangkit, kanimo among minahal nga inahan. Sa
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Mga igsuon, ikaupat nga Domingo sulod sa Pasko sa pagkabanhaw. Karon usab mao ang Domingo sa maayong magbalantay o Good Shepherd Sunday. Busa mga igsuon ning Santos nga misa, una sa tanan, pasalamat ta sa Dios sa tanang mga panalangin o mga grasya nga iyang gibubo dinhi kanato bisan pa man sa ato ang pagkamasupilon. Ang Dios kanunay nga nagbantay o nagamuma o nagpaambit sa iyang mga grasya. Busa ato siyang halaran ning misa pasalamat o usab ilakip nato sa ato ang mga katiyuan ang ato ang tagsatagsang personal nga mga intensyon o mga petisyon.
Ilakip isab nato ang mga tao nga nagmasakiton, nga naa silang tagsa-tagsa nga mga panimalay o tambalanan, o wala makigayon sa pagsimba karong adlaw. O iyampo sab nato ang mga tao nga nagsuporta, nag-abag kanato, aron kita mabungahon sa ato ang pastoral nga mga kalihukan. O iapil sab nato sa ato nga pag-ampo ang kayusahan og kalinaw sa tibuok kalibutan. Dili sab nato kalimtan ang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga mga nahikalimtan. Mga igsoon, aron mahimo kitang angayan sa pagsalmot ning Santos nga Misa, hinulsulan una nato ang atong mga kalapasan. Kaloy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, magagagahom og tunay nga Dios, dad-a kami nga nasa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron madangat namo ang kamapaumsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhayog gariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Ginutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hedyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe o nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunaw nga sipsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ako nga giltultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igubugaw ug sungkod, ihatagan mo ako og kaisog. Gihikiya
Pagpadayaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Ginihugan mo ang akong ulo og lana. Nagaawas gayod ang akong imnanan. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy magasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba, kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan, kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyong panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunoa, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo, diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na ngaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon, gidala kamo pagbalik, aron magsunod sa magbalantay o tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iya mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Sa ginainon ko pa kanina, karon ang adlaw sa ikaupat nga Domingo, sulod sa panahon sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, or Good Shepherd Sunday, ang Domingo usab sa maayong magbalantay. Nakapamalandong ko mga igsoon nga nindot ang giingon sa Salmo Responsorio. Kahinumdum pa mo unsay giingon diha sa Salmo Responsorio. Ang Ginoo maoy akong magbalantay, wala na untay magmakulang kanako. That should always be our prayer. That should always be our prayer. Kay daghang panahon sa atong kinabuhi that we don't claim that God is enough. And we keep on searching something. Tinuod dili. Kung dili ta makontinto, mangita pa ta og lain. Mangita pa tag daghan. But the responsorial psalm is reminding us to pray only one thing, that God is enough. Mausab ni ang giingon ni Santa Teresa sa Avila, solo Dios basta. God is enough. Mahimo ba nga imong lingiyon, imong tapat, ing na nga, is God enough for you? Is God enough for you? Huh? Nindot nga pahinomdom ni alang sa matungos sa kanato. Mga igsoon, karon ang Good Shepherd Sunday. Nya nagisgot ta og maayong magbalantay. Makaingon sabi ita nga naa di ay dautan nga magbalantay. Kay naa may maayo, naa say dili maayo, naay dautan nga magbalantay. And what makes a shepherd good
unsa may nakapamaayo sa usa ka pagbalantay. Of course, ang maayong magbalantay walay laing tinguha kundi ang kaayuhan sa iyang mga karnero. Ang maayong magbalantay dili mo palayo kon dunay peligro. Andam siya mo sakripisyo siyang kaugalingon alang sa iyang mga karnero. Ug tungod ni ana nahimong luwas ang karnero kay na siya sa kiliran sa iyang magbalantay. Ug tungod ni ana ang yawa dili na mahadlok sa maong karnero kay tapad man siya sa maayo nga magbalantay. Matud pa, to be at the side of the shepherd, the sheep feels a safest place away from the devil because the devil fears the shepherd. Laktod nga pagkasulti, kung kita duol sa Ginoo, layo gyud ta sa kakuyaw o sa peligro. Amen? Kana ko na ay Ginoo sa ato ang kinabuhi. But the question is, do we really need a shepherd? Nakinahanglan ba gyud ta og magbalantay? Bagbalantay or wala ta makinahanglan? Nakinahanglan ta ay. Dili ba di ay mahimo kon kita-kita lang? Dili lang ta magpalaban, total kita man ang tag-iya sa atong kinabuhi. Mabaya na pangunahuna sa daghang mga tao karon. Kung na ay gustong buhaton, buhaton. Dili magpabadlong, dili magpaingon kay lagi kuno siya maoy tag-iya sa iyang kinabuhi. Dili magpatambag, dili magpasulti, ug dili magpagiya kay sa tanan kahibaw siya. Diba, kadungog na mo anang mga panultihon nga, ayaw ko hilabot, ayaw ko hilabti, kay ako mo'y tag-iya sa akong kinabuhi. Dili ka mo'y nagpakaon nako, ayaw pang hilabot. Diba? Sounds familiar? Igsoon, kung atong tan-awon ang atong kaugalingon, tinuod ba nga kaya nato ang tanan? Kung ato lang pamalandungan ba, kaya bagyod nato ang tanan. Nakahibaw bagyod ta sa tanan. Kaysa pagkatinuod, sama ragyod ta sa mga karnero nga giyahanan. Tungod kay kita huyang og dali ra duulon og matintal sa dautan. Tinuod dili. Kung nakabantay bitaw ta, moabot na gani ang tintal sa dautan diya sa atong atubangan, dili na ibaran. Di ta kabalibad sa tintal sa dautan, pananglitan. Kung na ay ihatod nga balita o chismis ngadto sa pudbalay, dili ta makahimo sa pagbalibad o paglikay. Ato hinuon pasudlon nya palingkuron pagyod. Dayon paminawon og entertainon. Kusog og dali kaayo ta mo entertain sa mga hulga sa panulay, maengganyo dayon ta. Dili nato ikalimot nga daghang panahon sa atong kinabuhi nga malumanay kaayo ta. Kun baiiran lag gamay, dali dayon magpa-oraray. No? Sa tinuod dili ta makapugong tungod kay huyang man ta. Walay gahom sa pagbarog sa atong kaugalingon nga mga desisyon. Gani, dali ra kaayo ta madanis kasuko, dali ra kay ta masina, ya, huwag garbo. Gamayng butang lang, masuko dayon ta. Ngano man, kay lagi kita huyang man. Mao nga ang kamatuoran mga igsuon na kinahanglan gyud di ay ta ug magbalantay. Dili nato kaya nga kita-kita lang na kinahanglan ta sa Ginoo nga mogiya, magpanalipod ug maglamdag sa atong dalan. Mao na nga kanunay gyud tang maminaw sa iyang mga pulong. Aron dili ta may salaag sa atong kinabuhi, again, let's allow ourselves to be guided by God. Let us be humble again. Dili nato itugot nga walay Ginoo nga mogiya sa atong kinabuhi. Mingon bitaw si San Lucas
chapter 6 verse 39. Makagiya bagod ang usa ka buta sa lain nga buta? Dili ba kaha mga hulong silang duha sa kanal? We need God in our lives, whether we like it or not. Tugutan nato nga ang Ginoo mahimo siyang magbalantay sa atong kinabuhi kay musugutag sa dili ra gyud ta masipyat og may salaag. Again, mao gyud unta na ang atong pangayoon, mao gyud unta na ang atong pag-ampo that we always claim that God is enough and God is our shepherd. Tinuod, kahibalo ta nga nakinahanglan tas Ginoo. Pero daghang higayon nga dili gihapon nato siya pasudlon sa atong kinabuhi. Para nato, igo lang ang pagduol sa simbahan, unya si Kristo dili lang dawaton. Para nato, igo lang ang paglingkod sa lingkuranan, ug maminaw sa mga pulong, ug unya si Kristo dili pod kalawaton. Ambot kung nakabantay ba mo ani, dili siguro ta maigo ani, pero mo ni akong nabantayan, no, dito pa ko sa probinsya. Kana bitawng muhatod tag minatay, daghan sa tumang igsuon, kutob ra gyud in town gawa sa simbahan. Kabantay mo ana, no? Namuhatod tag minatay ba? Ang uban mas daghan pang tao gawa sa simbahan kaysa sulod sa simbahan. No? Kay para nila igo ra ang pagduol sa simbahan. Unya dili na kalawaton si Kristo. Kinahanglan mga igsoon, kumplituhon gyud nato ang atong pagsimba, maminaw sa pulong, dili magpiyong-piyong. Malandong og diha sa misa ihatag ang tibuok atensyon. Gani ang uban magduka-duka, ngano man giduka. Tanaw ko nimong tapad basi giduka na. Nganong giduka? Tungod kay dili man andam ang espiritu sa pagsimba sa Ginoo. Tinuod di. Kana bitawng nigsulod nato sa simbahan, bag-o pagani ta nakalingkod, manguyab dayon tagsugod. Nagabantay mo ana? No? Manguyab dayon. Kung dili man gani manguyab, bation pod nagkaluya. Ang uban gani makuyapan pa. No? Kana bitawng mga estudyante, misahan ni mo simbahan. Wa gyud misas mga batan-on nga way makuyapan. Ngano man na? No, marabag tataw kaayo nga hulagway kon unsa nga klase sa espiritu ang naa sa imong dunggan. Kanunay lang maluyahon, walay gana, walay kadasig sa pagsimba. Mga igsoon, aron makalikay tas pagkahisalaag, himuon nato nga makanunayon ang atong pag-ampo, nga ato ang pakigrelasyon ug ang pakigsuod ngadto sa maayong magbalantay. Kana bang magpabantay gyud ta ba? Ang kono nato nga giyahanan pa ta. Ang kono nato nga nakinahanglan tag maayo nga magbalantay. Aron siguro gyud nga makaabot ta sa ato ang padulngan. Dili ta magpakaysama sa mga dautan nga magbalantay nga ang ginahuna bitaw maulang ang kaugalingong kaayuhan ug ang kaharuhay. Nagunahuna sa pagpahimulos sa katawhan o pagdagdaog sa uban ilabi na sa mga kabus. Dili maayong magbalantay. Busa kitang tanan, diya sa tong modernong panahon, unsa may hagit nato. We are not just celebrating Good Shepherd Sunday to remind us of someone who is very good in shepherding, who is Christ Himself, but our invitation today in this Good Shepherd Sunday is to become good shepherd ourselves. Diya sa eskwelahan or diha sa pamilya, mahimong maayot ang magbalantay ng mga ginikanan. Diya sa eskwelahan, maayong magbalantay ng mga magtutudlo. Diya sa katilingban, mahimong magbalantay, maayong magbalantay ng mga pangulo. Mo ni ang pangutana. Atong pangutanon nato ang kaugalingon unsa man ta nga klase
sa magbalantay. Unsa man ta nga klase nga ginikanan, magtutudlo, pangulo, diha sa pangagamhanan o sa simbahan. Mga igsuon, again, ang maayong magbalantay, magunahuna o magpakabana. Nagunahuna sa kayuhan sa uban o andam mo sakripisyo alang sa kadaghanan. Apan ang daotang magbalantay, kaugalingon ra ang gihunahuna o sa uban wala magpakabana. Busa karong adlaw, duha ka butang ang atong hinumduman. Una, magpagiyata sa maayong magbalantay nga mao si Kristo. Ato siyang pasudlon sa atong kinabuhi, saligi siya o sunda siya. Kay siya man miingon, I am the gate. I am the good shepherd. Adto ta moagi og mosulod niya, dili ta moagi og laing pultahan. No, katong mga bana ani akaron din inig-uli ninyo sa inyong balay, asa man moagi, atubangan or loyo. No, mga batan-on kung malate sa pag-uli, asa man mo diretso. Atos ginikanan or magtago-tago. Di ba? Agi gyud ta sa sakto nga gianan og maayong pultahan. Ikaduha, magpakamaayo pod ta nga magbalantay ngadto sa uban diya sa atong pamilya, sa atong trabahoan, komunidad. Ipakita nato ang gugma o pag-atiman nga gikan sa Ginoo. Busa, mga igsuon, to end my sharing, atong iampo sa Lunes Santos nga misa, nga makabaton ta og maayo nga mga magbalantay sa atong katilingban, sa atong simbahan, mo nang iampo nato ang tanang mga pangulo, mga magbalantay sa karnero. Hinauton ta nga makabaton tag mga magbalantay nga mahadlokon sa Ginoo. Ilabi na ang atong mga ginikanan, God-fearing parents. Mangutan na ta sa atong kaugalingon karon. Unsa man ta nga klase sa magbalantay? Maayo or dautan? Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak, kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o ginubong, mikonsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang makagagahom nga Amahan, nga pinaagi sa iyang Espiritu mibanhaw kang Kristo, ug maghatag usab kanato kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon. Busa sa matag pag-ampo, moingon kita, Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhawng Kristo ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang kanasuran, magwagtang sa mga kalainan nga mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon, tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala kanato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo.
Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan nga ang iyang mga pag-antos sa krus mo'y magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kabumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Langit ng Amahan, gibanhaw mo si Jesus gikan sa kamatayon. Mituo kami nga makahatag kag makabuhing gininhawa sa among uga ug batuon nga mga kasing-kasing. Pangayoon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa katapusang kinabuhi nga mahimayaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Walang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay og magagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanos si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kagalingon tungod kanamo, og diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, O Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas og dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sa mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga kong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahanan kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among gihandom o giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, nginan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon hinusahon nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitulo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Timaan nga kitang tanan mga anak sa Dios, ipakita ta ang atong panaginig suunay. Panagdait kaninyong tanan. Peace. Mga igsoon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dila ko angay kung kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O maayong magbalantay, pataling hugi kaming imong panon, o ipahimutang diha sa sipsibanan nga walay katapusan kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ug manalangin kaninyo bansay ng pamilyang magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang gugma og kalinaw ni Kristo. Happy Sunday o God bless you. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.